Nanay, mayong hapon. Nay, asang balay ni Gloria Garcia? Ay, kani, ikaw Nay? Nami tuyo, Nay ba? Ay, sa city, may sa Kidapawan. Ay, nandun ka sa una nga nakay livelihood, nag-appeal kag livelihood. Oo. Ano ka, Nay, nga na-apply balance? Oo, nakatag mo na dito. Pero na-apply balance na 1 to? Ginapa-survey lang sa amo adiri kay nagabalay-balay man mi sa mga ano. Nakatag mo patrisipan bitaw di oh. Sabi mo sa. Ano ni kabawd kita ako ano. Pero naapay balance karon nga 1 to jud. Sige kina listahan dito nay. Papirmahan lang namo sa imuha nga tinuod nga nay ano balance. Ani nay pwede mali. Kaya pa kanay mo abre? Amo gud ang listahan nay. Dire. Inay. Surprise! Happy birthday! Hahanapin ko. Dire ka nay. Maahon tayo sa hirap. Biyaya ng Joke lang tong ano na ya. Nakasakit nay. Joke lang. Sa bansang malayo sa atin. Pilay mga dad karon ay 68. Nanay walay bayro nun. Ikaw pa nay kwarta nay oh. Wow, daghang kwarta si nanay. Sakripisyong napakahirap. Nakabalo ka nay kung kinsay nagpadala? Karon lang surprise. Oo, nakabalo ka kung kinsay nagpadala wala. Wala pa. Sige. Ang nagpadala na siya mensahe para sa imo ha. Ana siya, hello mama, surprise. Happy birthday mama. Abi nimo nakalimot ko sa imuhang birthday. Dugay ko na ni nga plano, pangandoy ko para sa imuha. O para pod sa ako ang kaugalingon, nga himuon jud nako ni para nimo, kay wala naman si nanay. Promise ko sa ako ang sarili, nabuhaton nako sa imuha. Para ma-feel pod nimo nga importante ka sa amua, ug love kaayo ka namo. Salamat sa tanan-tanan ma, sa pag-atiman sa imuhang mga apo. Sa paggiya sa ilaha kay layo man ko. More birthdays to come. Pagpaayo ka na mama. Ayaw palabi og hago. Ampingi imuhang sarili. Og always ta mag-pray. Good health always. Love you ma. Og miss na kaayo ta mo. From Irish all the way from Jordan with love. Imong umagad nay. Okay, so unsa imong ikaingon nay sa imong umagad? Message nimo para sa iya ha. Tres, mga taon tres. Salamat Tres. Salamat Tres kay pinaampo ta ka kanang magkuan bitaw. Mag-request ko simbahan na taga-angkad maing gawas. Salamat kayo Tres, salamat. Bakit kumantahong ba? Surprise! Okay. Sige, kantahan nato si nanay og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, make a wish and blow your candle. Happy birthday. Yehey! Walakpakan si Lola! Sir, wish nimo sa imong mama. Salamat ko sa akong mama kay sa pag-atiman sa akong mga anak. I love you nga. Happy birthday. Wow, ay kiss na mama diha. Yehey! Happy birthday! Palakpakan si Lola! Nay, nalipay ka karon nay?
Ano sa inyong ingon kay Lola? Ing na, happy birthday Lola Gloria. Ready? 1, 2, 3. Sige. Happy birthday Lola Gloria. Oh. Nanay, happy birthday. Kami di ay nay ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga bisag lain atong panahon. Nakaabot jud mi diri sa Birada to celebrate your 68th birthday. Happy birthday, Nay. Wala pa ka natulusan si Nanay. Okay. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo.